Hi mga badi and welcome sa aming YouTube channel. For today's video mga badi ay sasagutin na namin yung pinost namin sa FB kung saan sinabi namin na mag-Q&A kami at marami ang nag-comment at ngayon ay sasagutin na namin lahat yung mga badi. Yes, as in now. So maraming question yung mga badi. So medyo di namin maintindihan yung iba at kayo naiintindihan na namin. So, yun na mga badi ay let's Go! So, unang question kay Elsan Joyce. kaya ate, gagaw ko yan. Ngano kadaghanan sa taxi puti? With 1,000 gram? 1,000? Oh, with 1,000 Explain, words. 1,000 words? Explain pag yun. Ngano man? Ngano bitaw no? Ngano bitaw? Gamera naman po yung mga blooper gamera pero ang kadaghan dyan is puti. Ngano man? Ngano ka ha? Ngano? I wonder too. 1,000 words. Sige, unahan to. Kay puti man ang taxi kay Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Hindi ka. So, sa may ko na. Bakit nag-wonder po kung ano bitaw? Ano puti? Siguro mo ilahang color coding. Color coding. Bitaw no? Joke lang oy. Kay namay. Uy, ate ka dili so, murag color coding yun. Tama yun na mga di. Murag color coding kaya ano, puti. Na may blue na mo hatod og kaning ani na lugar. O, di ba? Masig sa color coding sila ba, no? Ano ka nasisira ulo? Na may blue na taxi karon. Amot lang oy, ano bitaw? Kasagaran puti, pero siguro ang pasabot sa puti. Kay dili kanang nationwide ang hatod. Yang ilok kay dool. Nakapay blue. Sa wala ka. Bitaw no, pero ambot mo to kung answer. Ako po, wala ko 1,000. Sundog-sundog. Bitaw, wapod ko kabalo yung ganda ko kung ano. Kato lang te. Among te. Grabe. So, yun lang. Then So, yun si, ano, Number question number 2. two. Yes. LV Jane. So, ano siya, what was the biggest lesson from your worst breakup? Biggest reason. Yes, what was the biggest lesson from your worst breakup? Sa ako, yes, biggest lesson ako. Sa ako ang worst na breakup kay dapat ka ng kilalanon nimo jud ang tao kung unsa ang iyahang motibo sa imo ka. Dapat nakabalo ka na at first pa lang kay para makabalo ka. Man ako ang biggest lesson jud na nakuha sa katong sa worst breakup nako. Then dili dapat kanang dili nimo hatag full ang kanang love ba, dapat magbilin pug ka sa imong kaugalingon kay para magbulag mo medyo dili kay siya sakit. Pero bitaw dapat magbilin ka sa imong kaugalingon po, dili nimo ihatag tanan. Yeah. Mo na ko ang biggest lesson sa mga Pero wala pa magyukiingon na worst breakup jud wala man. Wow! Sa mga na-break up lang. Yes, ikaw Ako, lang. biggest lesson na ako kay Kuan. Dali ra gyud ang tanan. Nice. Nung gikan mo pagkabulag tapos biglang yung lesson ko na nga na di kadali basta Kuan. Mga So, basta childish person ang imong igugma. Napa siya pagka-childish ba tapos bigla. Yan na. Pero, Ako pinaka biggest lesson. Emotional, damn it! iyaha Japon kay LV Japon. Number 2. 3 na. 3. Ano siya, if you could change one thing about yourself, what would it be? Isa. Unsa man na siya? Ako, sige ka na pagdagra. Sige lang, mag-ako.
Ay, Pati ikaw na diri po. ako Japon. That's a very, very big problem. Ikaw lang, ikaw na may sugod. Ikaw, uy! Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ay, sige na, dito. O sige, ako one thing na kuan kanang kung naa may mausab sa ako about sa akong kagalingon siguro ang pagka soft-hearted. Ano naman? Okay, kuan mo kay ko sa ako ang pagka soft-hearted magud kay ginaabuso. Parang Siguro kung na ako'y kuan, if you could change one thing about myself, that it would be kuan, ako ang pagka soft-hearted. Gusto na ko kanang gahi ko, gamay lang, dili pud ingon na kanang gahi jud. Slight lang, pero kanang ibsan na ko ang ako ang kuan, ako ang pagka soft-hearted kay nabantayan man gud nako kay abuso lang. Yeah, maligid gina siya. Okay lang, kuan-kuanan. Yan na. Yeah. Ikaw, love. Kuan. Gusto ko maging macho. Macho. One thing na gusto na ko na baguhon is kuan, akong lawas. Para mo matso. Okay, fine. Kung sa panlabas, kung gusto De, na ako gusto- ibaguhon, gusto ko nga kuan, ang akong lawas po. Kung panglabas tanto siya, pero wala man niya one thing about yourself. Ano lagi ka galing? Ang lawas. So, dawat man ako kung unsa ko. Unsa ko kagwapo. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ganon. Okay, fine. So, yun lang. Next is kay Lawrence J. And, ewan ko kung ano tong so, what is the secret of having a secret? Ito! Look, tingnan nyo. What is the secret of having a secret? You know what? Huh? X, what may answer? What is the secret to having a secret kayo? Nga naman siya kung nakay-secret man good, tapos nakay-having a secret, tapos pinagsabay mo. What? Bro, what are you talking about, man? Secret. Sikretong malupe. Pwede pa po. Unsa ni na question? What is the secret of having a secret? Unsa ni na question? Tinuod ni o Tarong-tarong J ba? Tarong Unsa man lang? me. Unsa na lang? Si Mama. What is the secret So, of having a... Ang na? the secret. Tama! Secret! The secret. Wala may question. Next question. Sabi, kaya wala ko secret. Sorry! Secret ba? Okay, ito sa iyahang Okay. pinakamagandang Girlfriend. love. Si Eunice. What? What's a belief that you hold with which many people disagree? So, isa lang yan yung answer. Mo na yung answer. Okay. This is the answer. Sa ako, Answer. sa ko kay Kaan. Sa mo, gistoryahan naman. Sa like, ako ang ginapang, jud, gina-belief na ko, ginapang hawakan is, kanang forever na me. And then, disagree ang mga tao, kay wala day forever. Ang sama na to na. So, mo na siya. Mo na ang ginakakan ako, belief nga kanang, Kaan. Nga, forever na me, pero ang mga tao is disagree for that. Hindi na discuss. Disagree. Pero, nga naman jud ang mindset sa tao jud kay wa man jud forever just kalibutan kay temporary lang man ta. Together and forever. Together forever. Lucky me, bida. So, ano siya? Kaan? So mo lang tao mo nga. Dugay jud kay namo ni. Dani na pa jud namo ni una-una ni. Bigan, unsa daan ba Usa- sa sa sabot, alig, kalam ko na. So, Gitranslate pa na mong Cebu to Tagalog. Cebuano to Tagalog. so alam na mo na siya kang ang mong tubag.
Mo na siyang tubag so. Naman na people disagree. Anang words na ka forever naman ni. Asa ka ba? Siya, atik, may lang na sa sugod. Yes, tinuod, may lang yun sa sugod. Pero, choice sa tao kung magstay mo forever. So, choice man na mo, so magstay me forever. Stay choice, be chosen. So, mga na siya, mga Amo to siya, badi. badi. And then, kani si Christine. Christine. Ana siya, why po, cute ko. Anong cute siya? That's a very, very big problem. Kay, gano'n siya. Anak ba siyang pastor? Cute jud ka tin, promise. I like your cheeks. Ah? Wow! Cute ka, Christine. Cute, Yeah, cute. mga cute daw pag anak sa Ginoo. Anak, cute ko. Ganun. Cute. Si Christine lang man, okay lang. Ay. Ay. PS. Okay, another question. Kay Eunice. Again. What are you grateful for? Ano ang pinagpapasalamat mo? Ikaw. Pasalamat na ako na sobrang pogi ko. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Uy, tarong answer. Tarong ba yung question nag-ano? That's a very, very big problem. So, ano yung pinagpapasalamat ko mga bandi? Na nakilala ko siya, and then mga bandi, pinagpasalamat ko sa Panginoon na ako ay nagsaserve sa Kanya. And then, buhay pa ako, and malakas yung katawan ko. Sobrang. So, pinagpasalamat ko dahil pangarap ko maging vlogger at ngayon, tinupad na. Naging nagbablog ako. So, yun ang pinagpasalamat ko, grateful ko at yun sa pamilya ko na malusog, sa kanya, malusog, yun, chick niya, malusog. At sa lahat ng mga bagay na binibigay ng Diyos para yun, pinagpasalamat ko lahat. Pinaka-grateful ko talaga sa lahat ng nakilala ko siya. Dahil siya po yung nag-guide sa akin. Wow! Na nagligtas sa panahon ng crisis ng aking buhay. Wow! Tawag din, seryoso ba di? So, malalaman niyo yun. So, nagkapagligtas. Uy, no, I'm not. Hindi, except lang kay Lord. Except lang kay Lord. Instrument Except lang. Instrument lang siya. Pero siya, yung way para lumakas ako. Kaya ano ka? Mayakas, di ba? Okay. So, sa'yo, ano ang grateful? For me, grateful for life. Naghatag ni Lord sa ako. And then, strength sa tanan. And then, as a family, so grateful to have them na, though, dili perfect na family, but, naadya po ang, panaghiusa. Wow! Yes, panaghiusa. And then, I'm so grateful for pod kay Food. mag-ulang ito nagkaon. Kanang sayo na ko na ilhan si Lord. And then, wala ko na sama sa uban na nagpariwara ang kinabuhi. Even sa status akong family nga kanang separated, bakit kasagaran separated kay ang anak man ang magminulde, kanang magminulde, magrebelde, kanang Aka na kanang magkuan ba kanang mura siya layaw? Layaw. Nga na. So, I'm so grateful, Jude. Manang, grateful, Jude, ko sa family. Kaya hatag man po na, especially my father, na siya man, Jude, nag-push, or nagdala sa ako asat kuan sa Bible study, and then dito nag-start na akong journey sa Kingdom. Wow! That's what and why. Parang grateful ko. Manang mga butang na. I'm so grateful. Daghan man. And then, grateful. For now, grateful ko sa ko ang life. Sa kadaghan na ako mga nabatian, na mga
sakit, especially sa kalawasan, no, na wala gyapon nagpasagad si Lord sa kuha. Yes, amen. Next is kay Christine pa rin. If naay time or days na gusto nimo balikan, unsa to og and why? Sama din. Ikaw na po. Days na balikan Or time. atong kan ko. Tunga pa ka nag-adik-adik. Dili. Nag-adik-adik, teka. Dili. Kan katong ba ko sa bike. Ayan, nag-ray story, mga badi. Oh, no! Ano joke man, lang. disobedient. And then, di man ka malumalangkin. Awa. Nahapla ni Superman. Uy, Ay, sorry. silent. Mana guys, nadyo yung consequence sa to ang mga wrongdoings. Kan if night time or days. You sure daw, Time. love? Silence. Time na kayo time na. Katong enjoy kayo na time. Pero hindi ka enjoy. Enjoy dyan mo ko. Enjoy kayo time mo. Sabi gusto mo balikan. Ako, siguro pag night time or days na gusto na ko balikan unsa to and why. Siguro ko sabi na. Murag wala ako gusto balikan. Eh ano naman kanang given na nang kuan kay kasagaran man jud kung tahay nato kato na question, di ba? Ang tubag man jud sa uban kay ang pagkabata kay walay pain, walay kuan kanang wala lang ba murag wala ra sa imuha ang tanan good go for ano lang ka kanang flow nimo and then kana murag sa kuha wala ko gusto balikan kay I'm so thankful, grateful and blessed kung unsay naa sa ako wow Pero sa tinod lang kung unsa jud gusto na ko balikan, gusto na ko balikan. Ang gusto na ko balikan jud sa tanan na days or time itong una na ko siya na. That time, itong time na tigitip. oh si Masoy na kay na question talaga. Tapos kuan siya nag-call siya. Ito lang siya nag-start sa kanta. Tapos ay comment siya. Tapos ano nagsimula. Ano ko dahil. Oh yes, kana siya. Basta siya lang time mo. Sunta lang tayo. Pero kung sa relasyon, kung naikuan, siguro ka nang nahimo na ko siyang first love, anak. Para dili masayang ako ang mga gugma na nahatag sa uban. Joke. No regret. No regret. So, this is the time because kani siya na person is 2 million questions. Grabe! Gahot kayo, man. Gihurot yun niya maayo. Ano dyan siya? Manukad daw siya. Nanukad dyan siya. English pa yun. What? So, kanina siya na person. Man siya ako ang igagaw nagwapa. Sulat na mo. Para sa kuha. Sulat na utan. Ako ang paras the big now. So, si Ira. First question. Actually, lagi hindi siya question. Man siya Na first English question. pag yun. Niya, ano ba? Makasunggog ka. Pero man siya, yung mapagtanan na siya, nga mahunat daw siya ni. Hunat gid siya, man. Pila yung question, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oh, 14! question. Oh, yahan yung tanan. Sige, number 1. Number 1, ano siya? Describe what you first thought of each other in one word. I-describe daw ko love kung sa imuhang naano sa ko. Is maldita siya. Ha? Words, ko? maldita. Maldita One di word, ko. maldita. Maldita. Why? Kay malditahon mo siya gud tanaw ng galaw di pa dyan mo siya makaila. Kanang di dyan mo siya kaila nang masugatan mo siya or something na kuan sa camp or sa kuan tagbo sa pagdaig man do siya natayag tapos maldita siya ano nang Ano niya malimtan ba? ano siya kasi giwan kauban una tong mga Amerikano mga German Dili, mga saga man to, foreigner na lang. foreigner ano siya lakaw gikan na ako sa portahan tapos siya anak maldita
Oo, nakita na niya dito. Di ba kay Lato? Strangers. Strangers. Sa ako ang first thought sa iya ha kay Kuan. One word. Joker. Kay King ko yung magtsag na. Grabe. King ko yun. Seryoso. Sorry, Abe. Joker. So- Wala siya. My first thought sa iya ha. Joker din siya. Gamay mo ta si kata. Grabe. Ay, alas Joker na yung katawa. Wala siya. Then kaduha, Kaduha. when did you know that he or she is the one? Ako. Ikaw na. Ako first. Kuan, asan ako siya na kuan? When did you know that he or she is the one? Kana bitong walay babag. Mana nakaingon ko nga siya na ang dawan para sa kuha. Kay walay nagbabag, walay nagkusa ko nga. Ayaw sa pagkuan kay ano pa kay ka kanang bata pa di pa pwede nga ni ing ana. Wow. Katong pagkakuan ako sa iya like katong pag ingon ako sa ko ang father nga ing ana na magkuan na ay magunsa ganyan. Wow. Ayan na kay na-shock ko kay wala siya nakuan, wala siya na nasuko or what na siya comment wala gisugdan ako niya. Mala nakaingon ko pag 20 years old na ka nga masulod kag mga relationship kay feel na ko dili ka kuanan. Pero amot lang depende ra pud sa parents. Amerikana. Pero basta sa kuha mo na nakaingon ko nga kuan na siya na ang dawan sa kuha kay walay nagbabag sa amo ang relasyon. As in open sa open jud siya. Yeah. Yes, and then napukidungag. Kay ano man pud good. Nakaingon ko na siya na pud ang dawan kay I remember sa una nga ako ang prayer jud nga prayer na ko sa Ginoo nga Lord hatagi ko og kanang lalaki nga kanang dawaton ko ba kung unsa ko and then kanang parihas mi og tumong ba pag musulod og relasyon nga na so story time char pinakajut lang katong kuan man gud nung nag-chat pa lang mi na shock man gud ko sa iyahang tubag kung kanang nag-topic mi ato about relationship ba kung kuan kanang kung unsay tumong gud nga na kung unsa tong nasa ako ang mind gihunahuna to that time mao man iyahang giingon. Oo, then giingon then parehas mi og kuan ba parehas mi panlantaw or ginapasabot kung kanang sa pagsulod gud og relasyon. So to na shock ko, oh my gosh, Lord mo na jud siya. Answered prayer. Tapos, sa sako pod positive load tanan palibot to. Para That's no. why, kaya siya. Tapos, napog ko ikuan siya na, siya nagyod dahil may malaki siyang takot sa Diyos. Wow! Doon ako nabigani sa kanya. Mo jud no number 1 kan sa boys kanang like. The best na nga na. And how did you met? Social media. Lockdown time. Lockdown time. Broken time. Family. Broken. Sa social media, dyan mi first yun nag-meet. Ano, oy. Kanang first nag-talk. Nag-talk. Sa kuan, pero Video call. Kaya meet sa Pero, video call. chat-chat Sa naman to video first. chat-chat na. Pero nag-meet yun mi. Kanang personal lang yun. nakita mi kay katong Ila kuan. babes yun. Dili pa to mao. Kita naman ay kuan naman to na time. Ay, Kita sa naman kuan. to. Sa tagbo. Sa tagbo mo to siya first kuan katong maingon siya kaganihan nga. Na- Dito to kay kugnaw kay. Pag abot na ko kay kuan mo kay kugnaw kanang isog kay baka syempre gikan magumit og kuan kanang balay sa mga pastor ba niya naman may mga bisita mga foreigner lahi-lahi man gito sila kuan. Tapos kanang gikan migdula and then gi-invite man menong gi-invite man ang mga pastor nga mag-join atong kuan tagbo sa pagdayig. Sumoto na adto mi hindi mo to gabi haga kay kog na nga tanan. Tapos, gusto lang ko makikamayan siya. Di na lang noon kay... Ano ko niya? Ano lang ko? And then ako chiko sila photo sa kuon. Hoy! Oh Silent. That's a very, very big problem. no dito mi basta first ka na mo how did you met social media good. Social media niya. Dito jud mi nag-start na kanang conversation na. Tungod Conversation sa niya. my day nga. Pero nag-meet yun Sunday. yung personal. Ito yung sa tagbo. Yeah, dili Amate, pa mi eh, stranger pa mi na to. Kasi next. Tungod tayo. Thank you someday. And then, how long did you date? Wow! Sila nataka, ano, sa team.
feel na nata ka year, nag-date, mag-uyab. For almost 1 year and 10 months. Mga bati. Yes, kagahapon. May 22. May 22. 2 years, guys. Happy tayo Nga mag namin 2 kaduga years. yun. And ka-stay strong. Until now. Wala'y pag-usap. And then, sa taliman niya nga pangutana, what are your biggest arguments about in your relationship? So, itong pinakadakong away gani. Siyempre ako. Wala man. Wow! Pinaka-biggest. Wala po may pinaka-biggest one argue. Mga mild lang na argue na muna. Kanang, Biggest. puro mild lang man na mong one argue. Ang gaming ka ng biggest na worst. Argument na kuan man. Siguro amo ang pagka-insistable. Ayaw ka na. Tama day. Ang mong biggest kan kay ka ng insist. Pagka-insistable. Akay. I-insist na ako siya atong ako at si insist niya sa ako. Dili may magkatugma dira kay paano hanay rami sa insistable. Mana siya pinakalig ka na pero karon kay amo na siyang gina-work. Mana siya. Mo na siya. Then, what do you do together as your quality time? Sa mong ginabuhat sa mong quality time? This Simple. one. Nag-vlog. Vlogging. And then, manglaba. Yes, thank you so much. Magluto. Ang ganyan. Then, kaanpod. Kanang bantay kay pesyo. Tapos, heart to heart to. Tapos mga mag-api ka og kanang cheese stick. Right. Right. Dili man gud mi kagawas pa kay wala pa mi ka kwarta, wala pa mi kwarta kasi nag-kuan pa mi nag-processing ba among money na ipa-deliver ni Lord sa amin. Kaya lang Kailangan na mo mag-work. kaya lang mag-work ka. Mo na Laliho. mo sana mo mga quality time na magsulahan mi magkapi, mag-depressions, laba. Wala mo ang quality time. To trabaho sa balay, trabaho kasi ako yung pumupunta sa bahay niya at siya di siya pumupunta sa bahay. Delay. Tato babali. Monte ka na mo ng quality time mo man. Yan. Heart to talk, heart to talk. Heart to heart talk. Okay, so so what is the biggest strength of your relationship? Wow! Biggest strength. Isa lang masasagot namin. Si Lord. Siya yung biggest Strength. sa mong relasyon. Siya man jud ang pundasyon sa mo. Pag mag-away may siya gyud ang mo lihok. Napad may work. Pero yes, siya jud ang mo ang biggest Siya mo pa. strength. Siya ang biggest strength. Among kusog. And others kay kuan. Siguro sa ako kay amo ang tag-usa. Among faith sa matag usa. Pagsalig. Biggest strength na mo one yun pa si Lord yun. Ano? Next. Describe your most embarrassing moment together. Wala tayong moment na ko ano. Lo. Wala. So Wala may describe your embarrassing. most embarrassing moment together. Wala may embarrassing. Wala may nakakahiya na mga kuan. Wala may embarrassing. Wala. Normal naman nakalimutot imuhang partner. Embarrassing. Oo, tama din. Wala man di ingon na ka ng kuan jud. Wala kayo. Wala siguro pero kalimot na may. Utot. Duro mo utot. Normal Bog ilok. naman na. Bog ilok daw. Dodo kong ilok. Sipon ko ko. Pero sulod dyan ba? Joke. Kanya, kuan. Would you Next. rather be gorgeous? Would you rather be gorgeous and married to someone ugly or ugly and married to someone gorgeous? Para sa ako is depende kung mo love ni mo ang usa ka tao di ka mili kung kuan ka. Yes, we can choose man. Pero wala man gud na siya sa itsura. Wow. Panloob. Hindi naman na makita sa gawas. Ito ko di, ugly ko, tapos married ka to gorgeous. Yan ka. Tapos yung baby namin, sobrang cute. Labas. Bitaw.
bitaw. So mo siya mo answer Ira, gipalisod-lisod minimo ba? Ngayon wala na lang ka nagbisaya. Oh, Diyan. Nalimol. Sungko na ganing ilang loko. Grabe, my God. Bibigyan may mga So, next. Ko. Would you rather achieve all of your career goals but have no time for family, or have all the time for family but not achieve everything you want to at work? Amo answer na ko ani achieve diri all kay. your career? Kay pwede man both. Kay Napay nga na pod. Kay- Wala kay time sa imong o depende man gud na siya kung unsa ka busy ang imong work. Kaya sa pod baya lisod sa tao nga kanang mo balance sa tanan, no. So siguro kung papiliun ko, kuan na lang ko eh. Mo nang duha man mi partner man mi. So nay isa sa mua magpabilin og kuan, magpabilin og balay. Wow. Para na time sa family. Or pulihanay na lang ing ana. Wala ko ikuan na diri. Pero basta sa ko kay both, pwede man imong buhaton ng imong career with na time sa family, kay choice man pud sa tao pag kuan. Career. Kung gusto jud nimo, like for example, kapoy kay ka sa work, tapos pag uli nimo kay kana matulog na ka ditso or nga na, pwede pa man ka good having time sa imong family. Kana daing magkaon mo sa lamisa. Time naman na, quality time sa family. Kasabot today all of your career. So napo na yung na time na kaning wala kay time sa imong pamilya kana bitaw nag-school kag doktor. Ay Kana mga college kanang gusto niya mahimong professional man. Nagyud na siya. Pero sa mo jud mas gusto na ko na. do na siya, pero choice man gyapon nimo Choice kung gyapon na. kuan. Pero kaya man mo kuha yung career o goals bisan pag nakay time sa imong pamilya. Kaya na yung vlogging. Meron may time, di ba? Sa kong pamilya. Vlogging man, pero career. Career goals mo gyapon na career mo gyapon pagiging vlog. Wow! Pero kapon choice kapon nimo tukuan. Pagpili So, man nimo eh. mo lang to, Ira, kay lisod kayo. Libog po gong kape. Tumutaas ako magsugod. So kana, Next. would you rather have more money or more time? Sama daw, gusto ba daw nato nga kanang daghan pag kwarta or daghan pag oras? Gusto kong dagkag kwarta. Now na siya kwarta. Ano? Pwede lang yung pagdaghan kong kwarta, pwede mo na kuha na yung time. Tayo, like ka dito. Burakay, let's go! Wala may time. Diba? Ang Gusto ko hulog na- gihapon siya. Both bitaw, both man kay dili man ka kay kung may kag lain pug kayo maging practical na taron. Kung sige lang, alangan no, kung sige lang tagbalay, sige lang tag kanang time together. Time together. Nga wala may kanon. Wala may kauno. No? So, manawon na. So, na dapat na putay money. Yeah. Kaya para natay invest. Natay ikagasto-gasto. Money can make business to make fun with your family. Di ba? So, manang both. Money and time. Mangita mig kwarta para na ami Ika-time date. ika-time time. Yes. Next. Would you rather go back 10 years into the past or go forward 10 years into the future? So unsa man ka mo balik ba daw ka sa Di na? ano? Ako po di na. Like I said kaganiha nga wala na kung napay time or kuan kanang balik unsa to akong tubag is wala na ko angay balikan pa. Lesson ng kung dili mo balik mi dito, dili may malesson nga karon. Yes, Wala manang na lesson. forward na lang. Forward into the future. Low. Forward ta. Uy, hindi na ta balik-balik. No. So, yan. Next. Okay, so how do you strengthen your relationship with God as a couple? For me is prayer. Na. Prayer. Medyo nang isa sa kuan para ma-strengthen ang inyong relationship na with God, and then kana na mahimong mahimong center si Lord. Be Sa prayerful. Prayerful lang. Maging Prayer niyo center matagos sa inyo. si Lord sa relasyon, ang trust sa matagos sa. Para mulig-on mo. And then, ano pa? Mora.
Prayer. Okay, Next, the next, last one is, mali siyang last question. Ano na dani ka ng more on advice now? So, lastly, how do you put God first in a relationship? For me, Sa mama. kuan. So, kailan naman na mo si Lord daan bago mi na nagsulod sa relasyon? Para sa ko kay, how do I put God first na sa mo ang relationship? Is ka na unahon siya. Mo na sa tanan ko di ba sa admit pud mi ani. Excuse. Admit pud na mo nga kuan so gani nadyo time na kanang makalimot mi sa Ginoo na kanang mas mauna na mo ang amo ang kuan ba, like maset aside si Lord, mali kay siya mo na dapat sa tanan ninyong kuan dapat una gid si Lord. And kita mo ano saya ha, musunod. Mana sa mo duha, so naga-serve man mi sa Ginoo, kasi sa music team, napud ko nami sa ministry ba. So amo ang kaan, sa mo ang relasyon, so ginauna na mo si Lord. Unaha si Lord. Mana siya ang How do you put God first? mana in your ginamin, relationship? unaha si So, Lord. Unaha lang yun si advice sa mga Seek God first. Seek yun una ang Ginoo. Hmm. Kaya lahon yun yung duha. Sa inyong duha. Patay, kung saan pag-put si God sa inyong relationship, dali lang na. Unahon yun yung pulong niya. Yung susi niya, kamong duha sabay. Tapos Sama na. put Seek. first. Seek niyo siya. Seek ye first the kingdom of God in His righteousness. Wala All siya. these things. Shall be added to you. Mana dapat unahon si Lord. Pag Jud unahon sa mo siya, tanan. unahon yun mo siya sa inyong relasyon. Kumbaga, siya ang una before kamo. Nga na siya mga babani. Nga na siya na. Una yun siya before kamo. Kumbaga, kamo ang nasa likod. Kamo ang tagasunod. Yes. And then every time na kanang like wala may pa nagsarab tanay sa kuan, give it to God. Learn to pray. Learn na makikistorya sa Ginoo. Na tapos kuan po mga badi, para maput ninyo ang Ginoo is magsalig yun mo sa Ginoo, isalig ninyo tanan ng inyong love. Diyan yung isalig niyo ang love ninyo sa Ginoo, tapos ang love sa Ginoo ang inyong pour out niyo sa Ginoo. Gawasin niyo. And yun lang. At Yes! Maraming salamat sa inyong mga question. Amot lang kung answer naman sa mga yun lang. So naguguluhan ako kasi sobrang lalim ng mga English para mag-Tagalog at mag-Bisaya. Biso nyo! Kaso, di ko talaga Pero yes. Pero nakaya naman sa mind. so na-stress talaga ako. The stress is healing. Madami kaming binalagar na kung ano-ano. So, yun lang mga badi about trusting our relationship mga badi. Grateful, ano ba yan? Secret. Kung ano-ano. Okay ha. Sa taxi, napay sobrang basta. Yun lang mga badi. Sobrang enjoy namin na sa mga Yes. question ninyo mga badi. I hope in the next post tayo mga badi, sobrang rami po yung And then, natanggap namin. please, take note. Huwag English naman. Tagalog na naman. Bisaya. Yun lang mga badi. Thank you sa lahat ng nag-comment sa inyo. Yes, thank you so much. And Thank you for the support. Yes. Thank you so And much. yun lang mga badi. Don't forget na mag-subscribe, At mag-like. mag-share, And mag-comment. And mag-like sa aming comment this video Facebook mga badi. Kung ano yung page. natutunan yung mga badi. yes. So, may support tayong sa baba dyan mga badi. You can click sa baba. And matitignan nyo kung gusto nyo sumuport sa amin mga di ay donate ours, you can. Ayun ang mga badi ay everything you do. Do it in loud. Gawin ko kalimutan niyo.